Karon guys, kinaaligrihan diri sa kwarto guys. Palit na po siya. Nagkagulihang mi guys. Kay di ay mga langarte diri guys. Ako guys, Bili na po na. Mm. Sama-sama ba kayo pagkabutang oh? Para mata sa buntis. Please. Ay mo mata. Oh. Imuan. Nanawa pa? Papa. Oh. Karon guys, pagpagwapan ni guys kay mang disco kuno ni sila guys. Abi, sige lang. Bigla pa ba? Ma, alaki ng wig ni Lola. Mang disco kuno ni sila guys. Wa pa. Papa mong muse guys o pamahuman. Yes, salamat di pa dumadaan. Ako may Natral mukes. Sili ko dira mukes. Sana Yus. Eh ba? Asa lipstick nga kulay violet. Asam to? Lip tint lang, hindi dapat. Kay... Lip tint lagi mangita ba lip tint yan? O lip tint ni Ako ni Mao. Ito na lang oh. lip tint ni mamik o doon naman na. Para di mo bukag. Kanang lipstick ni mamik anindot. Lagyan mo si ate ano ba? Ano? Ano? Pagbuit sa buong ka. Ala, mura mo. Butang si an ka nagkalisod siya. Sabi na eh. Sabi ko, Ayaw ba? Di ko ba kayo makapal? Practice. Ayun, guys. Kadamak. mo paso mi karon guys. Mangi si Dre yung mga pinamunas na siya.